Sikop ang usa ka 49 anyos nga langyaw nga manager sa usa ka resto bar sa lungsod sa Cordova. Human makuhai og 5 ka gramo sa gituoang shabu, usa ka digital weighing scale ug timbangan ug mga drug paraphernalia. Nakadawat og kasayuran ang Philippine Drug Enforcement Agency 7 nga tingbaligyan og gidiling drogas ang maong langyaw ngadto sa iyang mga langyawng customer. Busa mi-apply og search warrant ang PDEA aron masuta ang mga impormasyon nga ilang nadawat. Nakumpirmar nila kini human gipatuman ang search warrant sa panimay sa maong langyaw sa barangay Gabi, lungsod sa Cordova. Kundi nasakmit ang mubalor sa 34,000 pesos nga gituoang shabu. Sa pagkakutlo ning balita, wa pa makuhai og habig ang maong langyaw kinsa 12 ka tuig lang nagpuyo sa Pilipinas ug aduna nay pamilya dinhi. Gikatakta siyang pasakaan og kasong kalapasan sa Section 11 ug 12 sa Republic Act 9165. Pwede siya mobaligya daw og locals, mga foreigner yun ang iyahang tirada niya. At the same time, kung gamit po siya, backtracking pa ta kung kinsa iyang supplier. Pero kung naman ka ng usual supplier na to dire.